Ay, sir. Uy, bay. Pwede mangutana ka na, sir. Asa na lang Gisa dapit dahil, sir? Gisa? Oh, Gisa White ba? Kani. Lagisa ni. Ako na diha Oh, sa na importahan da. Okay. Gisa. Ano dahil? Ay, kolektor ko, sir. Lektor? Oh. Nangutan mo kwarta? Oh, sa opisina, sir. Atay. Ha? Di na mo bayad, oy. Sure, sir, oy. Di na mo bayad. Patay mo na. Di ka bayaran na. Ano, Di mo trabaho niya. Nangutan mo kwarta. Oh, ingon man siya nga kanang engineer siya dito sa opisina. Engineer bago tao din Nga nga. naghilak-hilak ka niya. Takon, makina takam ng istorya. Nagminatay ito hilak-hilak, sir. Kaya perte ko na niya. Nanguha magkailan ako ng 20 mil. Grabe siya. Nagkahi. Lagi pa ninyo lagi. Sus, grabe pa ninyo. Sige lang sad. Wadyo ko bayri. Sige lang sad. Ana, balik ko. Kapuya. Mabit, gigan ko dito. Gigan ko dito. Kaya maningil ko ba? Nagyan ako dito. Tugra. Sige ko sampit ko. Ayun. Aya lagi kong. Kuya Juan, sus. Ambot lang kung pwede pa lang. Haka lagi ko. Kailan ikutan mo? 50 mil ang giutang sa opisina. Tas 50 mil. Bagyan. Oh. Nah. Ipautang sa opisina gud kay maayom sa kay mustorya. Uy, nanay, gina siya. Grabe ka naman sa story. Orang makabuhi patay. Grabe story lagi na lagi. Taka. Pero suwayan lang nako adto. Kay kinahanglan ko makapaningil gud kay ako sa mabuthan sa opisina di ko maningil. Oh, sorti lang ko ng mudahan. Sud kay sura paninglo lagi na lagi. Grabe. Sige lang nakatuog ito. Tagbaw kag sampitan na di. Dugay ka ng bungol-bungol na. Ay bungol-bungol pagid na. Oh, pabungol-bungol. Masay makadungog. Di ka dungog. Ah, pabungol-bungol din na bisig kadungog. Kung ba't email, tiyo, kung ba't email, sige balik-balik yun. Kahi, alagi, paningno, lagi bayan na lagi. Grabe yun. Oh, dagang stress. Sa unam, ingon siya nga. Kuhan ko no, kanang gamitunan ko na yung kwarta ko no, kay kanang sakit ko no, ay yung mama niya, na ba, niya. Oh, naku, naluoy ko. Di man kapila nakatuwi. Kaya lagi, karon saan siya karon tuwig ka. 2025, o siguro ani, sunod 2026. 2026 na siya saan bayad. Kanay mo ha, na ilang, matiguang lang ka na, bunguton lang mayo. Di yung bayad. Ato, ganyan mo bang laro? At sige lang. Ato, tingin lang ako. Oh. Salamat kayo, Sige, sir. sige. Sige. Ayo. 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 Ayo, Ma'am Jisa. Wa gyud ay mo tumbag tinuod gyud ang ingon ni sir. Wih, abli man yung pultahan day. Sudlo na lang nako. Ay natug di ay. Muuding wa kadungog. Awaton lang ni nako mamata. Kaysa magbalik-balik pa ko. Ay. Nindot og balay dako kay TV, nindot kay lingkuranan. Mao guro nang gipalit sa mga yutang niya. Nairo, nindot kayo. Nalit sa nis inutang niya guro dito sa opisina. May computer, nindotan na pa. Napay Xerox machine, no? Tok. Grabe. Huh? Di pa andar maganing electric pan bisa way nanginan. Yati, mani pobre yang hilas tak. Mata rani ay budlay may magmo dayo ning tuog ani. Puya ningil eh. Two hours later. Ma'am Jisa. Ma'am. Sus. Ti marukuya gining bayan na gid ay. Oh,
Ning mata, wa jud ko pukawa. Ning sibat yun ay. Able man gani ha. Tanawa ka lang sunod. Di na gyud ka makatakas nako. 2,000 years later. Wait daw. Amang maguro ning ulo ah. Di mamagot og ng tao. Ay. Tuas kwarto. Laro kayo. Tuas kwarto mga amoro. Sudlon na rin ko. Misar bang ma'am? Gitar banduhannya nih bisa ang tuyo na ko kwarta. Kay mo takas na sagka. Oh my God! Wow! Asa ka?